Karong adlaw usab atong giampo ang kalag sa kanhi kura dinhi sa Mactan nga namatay kaganina si Father Gus Polo MSC. Ngayon sa Santo siya namatay sa loob at sa karong adlaw ni Kristo kauban sa paraiso. Eternal rest grant unto him, O Lord. Amen. May suon usa ka ngalan dinhi sa pasyon sa Panginoong Hesukristo kanunay giisgutan na usa sa nahimong rason sa kamatayon sa atong Ginoo hangtod karon ato pa siyang gipasanginlan o giblame tungod sa kamatayon ni Kristo. Wala kundi si Poncio Pilato. Gani matag Domingo kita mo simba ato ang ipungat ang credo kung nagatuo ako ato ginang hisgutan ang ngalan ni Poncio Pilato kay tungod sa iyang sogo ang ilansang si Kristo. Si Kristo nakapasaylo na sa tanan na nahimong rason sa iyang kamatayon apan murang kita hangtod karon wa makakapasaylo ni Poncio Pilato. Kinsa man to si Poncio Pilato? Kaila mo niya? Ha? Kaila mo niya? Wala. Huwag tao, gustong tao ko o Pilato. Kahit ang ngalan na Pilato, nagtangag ganunay o negative na connotation tungod kay saman yun ang pasanginlan nato sa kamatayon ni Kristo. Si Poncio Pilato, gobernador sa Hudiya, sa mga tuig 26 AD hangtod sa 35 AD sa ato pag-gobernador sa Sahudiya sa panahon na si Kristo naghimo sa iyang public ministry hangtod si Kristo gilansang sa cross. Isip gobernador sa Palestine diin sakop niya literally ang Hudiya. Ang Hudiya muna ang lugar na sakop niya ni ang Jerusalem, ang lugar na si Kristo naghimo sa katapusang panihapon o ipatay. Isip gobernador sa Hudiya, si Poncio Pilato, tao sa Roman Emperor na si Tiberius niya itong panahona. Maayo ba siya na gobernador? Ang tubag? Maayo o dilik? Maayo o dilik? Appointed siya directly sa Roman Emperor. Sa ato pa, kasaligan siya, sinaligan sa emperador sa Roma. Langit bright siya, maantigo siya politically, dahil appointed malagi siya sa emperador. O dili siya mo abot o pulo katuig sa pagka-gobernador, kung dili siya maayo sa iyang trabaho. Dili, tungod kay doon sa mga bad records. Una sa kanan, doon ay mga Hudiyo na nisupak sa iyang mga pamaagi. Ang iyang gibuhat, mabasa na ito na sa Ebanghelyo, iyang gimasakir ang mga Hudiyo na nisupak sa iyang pamaagi. Ikaduha, ang Jerusalem na kinahanglan ng tubig, o karong pagtubag sa kinahanglan sa tubig, sa iyang panahon isip gobernador, si Pilato nagtukot o aqueduct aron pagdala pagatot o tubig sa Jerusalem. Diin man sa kwarta na gigasto pagkatukot sa aqueduct, gigamit niya ang kwarta sa templo sa Jerusalem. Ang kwarta na donasyon, alang sa maintenance sa templo, alang sa mga halag sa templo, iyang gigamit ang tanan aron pagtukot sa aqueduct. Kung nandilin siya kaayo, maayo o reputasyon sa mga Hudiyo, labi na sa mga Hudiyo na nilhiyoso kaayo. Apan, ang iyang pagka-gobernador igamit sa kadakuan sa mga Hudiyo aron si Kristo ilang mapatay. Kung nakamatikod mo si Kristo, ipasapasa itong Anas, itong Caiphas, kung hangto dito siya, paingon ni Pilato. Apili sa plano sa kadakuan sa mga Hudiyo aron si Kristo mapatay. Nga naman, sa balaod sa mga Hudiyo, usara kapaagi ang pagpatay na gitugutan. Mabasa na sa basahon sa Leviticus
Leviticus chapter 24 verse 16. Ibutan dito, a person who blasphemes the name of the Lord shall be put to death. All congregation shall stone him. Sa ato pa ang tao na makasala o blasphemy, gitugutan sa balaod sa mga Hudiyo ang patyon pinaagi sa pakbato. Maura niya ang execution na gitugutan sa balaod sa mga Hudiyo. Apan ang capital punishment, ang death penalty by crucifixion, dili mahimong mapahamtang sa mga Hudiyo ngadto sa ilang isig ka Hudiyo. Ang makahatag lamang sa death penalty, tao gikan sa Roma o sa nanihini ang gobernador. Mauna nga gidiskarte o maayo sa katukuan sa mga Hudiyo na si Kristo mapasa nga to ni Pilato, kay si Pilato raman ang legal na makapahamtang sa death penalty alang sa usa ka Hudiyo. Mauna ipasa niya si Kristo kang Pilato ang gobernador. At makita din ha sa pasyon na si Pilato mismo dili siya gusto nga si Kristo pahamtangan sa death penalty. Maubitaw nga si Pilato ng unaw. Si Pilato nagbalik-balik sud gawas sa iyang palasyo kay dili lagi siya mupatay ni Kristo. Iwa sa'y nakita na valido nga rason na si Kristo pahamtangan sa silon sa kamatayon. Una, sa paghatod nila kang Kristo o sa nag-isulti ni Pilato ngadto sa mga Hudiyo, noon inon siya nga dadaan ninyo kinitawhana o hukbi subay sa inyong balaod. O sa may tubag sa mga Hudiyo, wala kami gitugutan sa among balaod sa pagpatay. Magtibaw man sila na kapila naman sila kung suway pagbato ni Jesus. Si Jesus makaipsot man, di man nila mapatay. Through stoning, maunang giusab nila ang kaso o sumbong batok niya. Imbis blasphemy, ihimo nila nga rebellion o political insurrection. Aron ang gobernador, mauna ang muhukom o mapahamtang sa death penalty kang Kristo. Si Pilato dili gusto nang hinaw ka siya. Hukmi siya subay sa inyohang balaod. Yung mga Hudiyo, di man may sumala sa iyong balaod, di man may makapahamtang sa death penalty. Ikaw, Raman. Muna na si Pilato nang itaglaing paagi aron maluwas unta si Kristo. Giatulo niya na itong panahuna na sumala sa ilang custom o batasan, mubuhi o usa ka political prisoner. Muna na ingon siya magbuhi o usa ka binilanggo. Kaya sa una-una ni Pilato, si Kristo mao iyang buhian. Pero ang mga Hudiyo, nakadawat ang mga instruction sa ilang kadaguan. Dili si Jesus ang gustong buhian. Si Barabas, may gusto namo na imong buhian. So ay nahimong si Pilato. Si Barabas, mao iyang buhian. Kung ang mga tao naningit, ilang sangla sa krus, nangita na yung laing paaki si Pilato, aron dili mapatay si Jesus. Ihatag sa opsyon, ako ning ipalakos, scourging, basi na lang ang mga Hudiyo na gusto patyo ning tawhana, mausab ang huna-huna kung ako ning pahamtangan sa silot sa paglatos kung ang iyang ipalakos si Jesus. Huwag man makontento ang mga Hudiyo, gusto man sila patay yun. Mauna na human si Kristo ipalakos, ipagawas pagyod ni Pilato si Jesus, nagadugo na, gilatos na, basi na lang naluhoy ang mga Hudiyo. Kaniya ang inyong hari, awa, nagadugo siya, luhoy kaayo. Gusto pa mo nga ako ni ilansang. Ang mga Hudiyo, kumbinsido naman, ilansang siya sa cross. Mauna nga si Pilato, ningon, wala man ko'y nakit ang rason ng patyo ning tawhana. Kung sa'y katapusang sulti sa mga Hudiyo, i-blackmail nila si Pilato. Tao man ka sa emperador, niya kining tawhana, nagpakahari man. Sa ato pa, kining tawhana, kontra sa emperador sa Roma.
kay wa man nila ang giila nga hari ang imperadora man sa Roma. Kundi gimo ni siya patyon, subay sa akong sumbong na kontra ni sa imperador sa Roma, sa ako pa ikaw, tao matakas imperador, nag-traidor ka, nag-loib ka sa imperador. Daghan na mga kaso, batok na mo, kung isumbong ka na mo sa imperador, takta ka sa imong pagka-gobernador. Wala na'y mahimo si Pilato. I-blackmail naman siya. Munang ibuhig siya sa hukom, sa death penalty, na siya rang ang makahatag alang sa usa ka Hudiyo. Kung mauna na si Kristo, na hukman, lansang sa krus. May suon na ito makita na si Pilato di pitantong daotan. Nangita sa pamahagi o ta, pagsalbar ni Kristo, apan, wala naging mahimo. Si Kristo, ipasayo na sa krus, tingali pa ng una na atong pasayloon o sa si Poncio Pilato sa iyang nabuhat. After all, ang gibuhat ni Pilato, pagpatay sa usa tao, aron pagsalbar sa iyang posisyon, hindi masabta sa daghang higayon. Sa daghang higayon, muhimong masabta o inhostisya aron lang pagluwas sa atong kaugalingon. Usahay, maglimpong banta aron pagluwas sa atuang dignidad. Usahay, manikas banta sa atong isig na tao aron na makaganansya. Daghang higayon, magluib ta sa ubang mga tao na inosente. Mumali ang paagi ni Pilato. Hinaw ang mga eksuon ining Biyernes Santo. Nakapasaylo ka ni Pilato o makakatunta sa iyahang panigingnan na atong makita unta na ang loyalty nato sa Ginoo mauntay numero uno sa tanan. Ang gibuhat ni Kristo ang pagpakamatay sa krus ligon na ebidensya sa iyang gugma kanato. Hinawag ka atong mabayaran o sa samang gugma ang ipakita ni Kristo pinagi sa paghatag, paghalag sa mong kaugalingon ngadto kaniya. Paliugman.